Oh, kana lagi. Ako na. Ambot lang. Panuplok man to nila ni. Ang mili pag muuton man nila. Bansay sila manguha. Kana imong kana mah dako man na ma. Asa man ni jud? Ni jud unod man ni. Nadaot man. Ipot din man na diha. Dai. Wala na lubong na si Manay. Agoy. Agoy. Madamang ko duot niyo. Asa tong? Ala nabiling pag yun. Diri age. Buntag. Alang. Ay, grabe oh. Lubong daw man din buang. Ya age oh dito. Ya age sa kuan. Buntag. Takoy ang aha. Kuan. May mong sudlan sa kuan. Migas makot. Dito buntag age ta sa. Diha. Tagi kay na lubong ta. Ay sa bakay mauwaw ta. Guys, dara guys oh. Igukog sa kuan. Kanan pagindakan sa puso. Dara yan ito gagmay ma. Oh, madungan mo na. Ay Ginoo. Dili job. Ana ara. Anaon ma? Mubuon ra. Ana ma? Ana? Oo. Dili na okay na magulay man na job. Ana. Kani? Uka na kataas. Dami man nila po ante. Oh, Bitaw. lapuan. Tiguan jud. Pero ini dito ko nakakita ni Mili og ni kuan kanang iyang anak si Mayon. Asa ana oy? Panguto nila. Oh? Ana dito sila. Di ako manguot ko. Kuot piyo na kuot. Piyo na yung utang doon. Bidyuhin anong utong-utong niya na. Nakintas na ako. Saan naman yung balugan? Guys, oh, napagkanak na ako sa unog. Agoy, dahil kay birahon. Uy, dako. Uy, pagbira. Oh, gamay man, manghinaw na lang ko. Ay, dako ay. Una pa man nila po. Guys, meron magnain nagliho. Saan na guys? Pagtanaw ulit tikid eh. Ito man nagliho. Ang ano, ay. Meron ko may action ka ba ka? Unog ni? Unog? No, mapagali paglipat na ko guys. Kay, ninghayang dayon ang unod. Walay ko ano? Unod? Walay ko ano di ma? Alay ko. Hindi naman din takway. Turok ko din. Kakaluoy sa balo. Uy. Guys, Kuan ang balo. kay wala naman intoy manginabuhi na ako. Uy, Nata man. Dinha na lang ni kutob aning kuhaon ako ni. Para makadungag ko. Uy, ayaw butang diha kay malapok. Mabasa ta. Kana man gunta mo madako na ma. Kani gali hitapon ako ni ron. Kapa si munti ay kulkuga. Darate. Ngano naa pa lagi untay guna. Nakaapil kog haw kuan. Kagis-kagis. Dako ni. Dako ma. Agoy. Nang makadaog magbunlot. Ano na nga bundot ta. Ikain dako. Lata na na. Nalata no? Diya na lang siya kutob. Diha ko to. Yun, pikasan pa ang puto ano. Gasan pa ang puto. Naita lang ito. Ay. Buyog bro. Abuyog ron. Ah,